apostoles ni adto magit mismos Galilea nga tuwas Kristo. Ha? Wag dito ang Dios, ha? Naghatag kanilang balaod ug kasubuan maitod sa bunyag nga manlakaw sila sa tanang kanasuran. Pero kay dili man malubot nila lakaw ang tanang kanasuran, ang ilang mga sulat na lang maigsoon makailap sa tanang kanasuran. Nga kaigsunan ko. Klaro kayo? Kung mabamitag bunyag sa ngalan samahan sa anak o Espiritu Santo, sayot. Nga naman, wala na buhatas mga sinugo. Ang mga sinugo nagkasabot. Unsay amahan, unsay anak o Espiritu Santo. Kinsa man amahan, anak, mora na Kristo. Ang Espiritu Santo, mora na Kristo. Nababasa nato sa Pilipos. Pilipos 1:9 na ang Espiritu ni Kristo. Mas 14:26 sa Juan na ang maglipay ang Espiritu Santo na akong pagasugon nga kaninyo. Basta ang exam ko ang matuod na bunyag. Ang matuod na bunyag kadtong gipamunyag sa apostoles. Agaron na itong apostoles kay sila sinugo. Dili ta mo sataw. Dili ta mo yung nakitay sinugo. Kay sayot pa ng mga exam. May naman bakak. Kay ang Juan Gis ulo. Watos 8 nato pa ni Kristo. Kadtong nagabot. Kadtong nanganina. Nag-una ka na ko. Ha? Mahimong pekasan o tulisan. Nga naman, nag-una man sila. Nag-una silang Kristo. Wa sila magbuhat sa apostoles na gisugo sa Diyos. Pinyalan sa Diyos. Otorisado ang apostoles pagpamunyag. Wa tay authority pagpamunyag. Ang apostoles ko may sinugo at atong tanayan kung diyon sa nila pagpamunyag. Wa sila maggamit sa ngalan samahan sa anak ang Espiritu Santo kung dili sa ngalan ni sa Kristo. Busa ang ipanggabot sa atong nag-atbang na sutbi. Oras ba? Ang Roman Catholic Church ang last 2 minutes man. Last 2 minutes. Sayot na bunyag ang ilang gino. Nga naman, nagunay na sila bunyag, wala sila magbuhat sa mga sinugo o apostoles. Busa, sukuay ang ilang gipanaglo, huwag ka na, dili ka maturan. Busa, dili na to ka na sa gapon na magpagtulungan. Kung dili, atong sa gapon magpagtulungan sa apostoles. Kung ito'y tinugyanan sa Diyos. Matthew 16:9, ang inyong pagkabaran sa yuta, ginabaran sa langit. Ang inyong pagkakapuson sa yuta, pagkakapuson sa langit. Busa, otorisadong apostoles. Sa pagbunyag, walay na kayo mo, mag-unaw nagbunyag ya. Kung dili, musunod pas bunyag sa apostoles, mga igsoon, kay sila'y tinugyanan sa Diyos, mahimutan piki, mahimutan pik na Christian, mahimutan mini. Kung maghibang-himatag ating kagalihong pamunyag, wala ipamunyag sa mga apostoles, klaro kayo ang gituglo sa Roman Catholic Church na bunyag sayot. Kung ang matuod na bunyag katong gisugo, ang pamunyag sa mga apostoles, ang libros mga buhat 2:27-28, maghinonsol o magpabunyag ang tagsa-tagsa sa ngalan ni Kristo. Kay diya sa matubay 28 mga igsoon, nag-isgot si Kristo sa ngalan, proper name gisgotan niya, sa ngalan sa man. Dunay ngalan ng aman, dunay ngalan ng anak, dunay ngalan ng Espiritu Santo. Ug maura ka na si Kristo, proper name, sa ngalan man. Dili na common name, mga igsoon, kay sa ngalan, nag-isgot ng proper name. Busa, ding, patunon, klaro kayo. Nga matuod tunuod ang akong gipahayag nga ang apostoles lamang may otorisados pagpamunyag. Doon sa nila ang paggamit pagpamunyag sa ngalan ni Kristo, dili sa ngalan sa man anak Espiritu. Salamat. Subayong hapon. Salamat kayo, Pastor o Evangelist sa God's People Ministry nga nagbabarog sa kining ang bunyag nara sa mga apostoles authorized goods magbunyag sa mga tao. Una ko pangutan na Brother Evangelist, God's People Ministry. Ingon ka man nga ang mga apostoles na lamang ang authority nga mabunyag yun.
Ginawa ba mo sulti? O dili kita mag-una-una pamunyag. Otorisado silang namunyag. Musunod tas ilang di pamunyag. Sa unang bunyag yun, ang una yung bunyag, ang otorisado ang apostoles. Musunod lang tas, dibuhat sa apostoles, kaya nag-ingon man sila, kay kami ang inyong gimong panag-ingnan, na nas 2 Thessalonica 2.15, o sa Filipos 4.6, ay kami ang inyong gimong panag-ingnan. Salamat. Karon niuyon ka man nga mga apostoles God, mao sana imong ipabarog. Imo bang dawaton nga kanang authority sa mga apostoles sa pagbunyag, sa angay bunyagan, gikan ba na ni Ginoong Jesucristo? Tubagang pangutana. Gikan dili. Gikan ni Kristo, kay sila may sinugo. Wa may laing gisugo dihang kinsang kaliwat ng gabanayan, kundi ang apostolos na gisugo. Sunod pangutana, asa may labaw nga tuhuan, padawaton, Brother God's People Ministry Preacher, ang kang Kristo may naghatag sa authority o gatong iyang gihatagan? Tubagang pangutana. Kadtong gihatagan, kaya may tinugyanan. Buti gipili pag aning Kristo na nawag siya nga tinunan kay iyang piyalan. Ha? Iyang suguon. Yan ang nagisgot sa Mateo 16:19 nga ang inyong pagkakapusong salita, ginapos sa langit. Sa ito pa, klaro kayo, nga dili kita makahimog ato-atora. Sumala sa Mateo 28:19, premisa. Ingon dito sa linating nga pinulungan, Ego ti baptiso in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Ang pangutana, namakaak si Kristo ini o insakto ning pagpahayag ni Kristo pagtudlo? Ang ipamulong ni Kristo sakto. Pero ang resulti nga ni Kristo sambingay. Ha? Pag-isgot niya, wani ay direct. Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Sambingay nga pag-asultiya. Unya kay nga apostolis, sa Lucas 24:45, gibuksan nilang kasing-kasing aron makatukib sa kasulatan. Motong nakasabutan nga apostolis, kinsa maning amahan, sa ngalan samahan. Kinsa may sa ngalan sa anak o Espiritu Santo. Maura na sa Kristo. Karon, lingon ka man insakto nga gipahayag ni Kristo pagtudlo. Kay insakto ni brother God's People Ministry, pastor o preacher, wa kay sumpa karon dili sa plaza ni Valencia, October 30 year 2022, nini antong lantugi, nga sakto ang ipahayag ni Kristo, bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. That is Trinitarian formula of baptism. Ingo mga sakto, hindi mo sa pako, ngayon sakto ni. Diba, ang gisulto ni Kristo, ang gilitok niya sa ngalan samahan. Sa anak. Sa Espiritu Santo. Mga gud ang iyang tulong sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Pero nakasabot ang apostoles kay sila may gisugo kinsa man ang amahan sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Wala sa dihang nahibo na ang libros mga buhat 2:26-38. Nanglakaw ng mga apostoles, namuhat na kay gisugo ni Kristo sa pagpamunyag. Ug ang ilang gigamit sa ngalan ni Kristo. Busa, kanang sundog-sundog na sa gisulti ni Kristo, sayop na. Dili na ito sumay-sumayon ang Ginoo. Ha? Nga naman, sambingay gud ni usultis Kristo. Sa ang gipanayag ni Kristo na sambingay, nagasabot ang apostoles kay gibuksan ang sarabutan. Karon, where can you read in the Bible? What verse in the Bible nga kanang Mateo 28:19 usa na ka parable o pasumbingay? Pagkahatagag, vertical support nga ingong kaganin insakto, nga karon ingong sa kagsumbingay. Pangatana, na kay specific verse ka pasumbingay na, tubagang pangatana. Ang gisgutan ba nga words ba, di tamusupa ka ng sangalan samahan. Doon may words na. Pero, wa mo ingon nga sakto na ibunyag. Ang words lang nga, kanang gisulti ni Kristo, nga na gisulti ni Kristo na sa ngalan sa mga anak Espiritu Santo, pero dili na nagpasabot nga ato nang ipamunyag. Nga naman, wapa na mabahat ang gisugo sa pamunyag nga mga apostoles. Kanang ningon na siya sa Biblia nga panglakaw kamo sa tibok kalibutan
o bunyagi sila. Kaning bunyagi sila, wa di mo litok si Kristo, gilitok man ni Kristo. Di ba? Imo ning nadunggan karon nga si Kristo naglitok, bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Kapag ang magutana, sakto na dili. Sakto lang kagisugo ni Kristo pagpamunyag. Ha? Sakto kayo. Di mo tamalalis ng si Kristo nagsugo sa pagpamunyag. Pero ang sa gilan, ang sa gibuhat sa apostoles na may gisugo. Ato na yato ng gisugo. Di kayo masapatos gisugo. Kaya di pa ta sinabi. Sabihan ng nanulat ng apostoles, mahibalo na sila kinsay amahan, kinsay sa ngalan sa amahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Si Kristo na, kay dili pa na proper name. Naghisgot si Kristo din ni bautismo sila sa ngalan sa man proper name gisgotan diya. Dili kununin. Basta sa diyan ng lakaw ng apostoles, namunyag sila sa ngalan ni Kristo. So ako na sabad nga pahayag 5 minutes niya sa kamo tana. 5 minutes ako. 10 mo to mo. So salamat kayo mga kigsunan sa pagtubad sa tong June nga yaharap ning saon sa rigot nga kini mga debatidor sama ni Rodrigo Ramin live sa Bisag Radio. Kami rito naglintugi ito live ginito para ang mga debatidor magsinabot na dili nagubot bisag way moderator ano man niya naman sa usay lantugi. So nining akong side sa negative speech pagdigar sa gipabarog ni Brad Preacher Evangelist sa God's People Ministry. Unique po niya. O pasalamatan to ang guarda ni Balhin dali sa maong area. O sa una na kong pangutana mga kaigsunan kaganina kining giwali sa mga apostoles gitudlo o authority nga gibunyagan ang mga tao ginamit ang ngalan ni Jesus. Muna yung pahayag, nasa buhat 2:28. Kanang buhat 2:28 mga kaigsunan, ngalan ni Jesus, but pasabot na, gahom, authority ka na. Kung imong basahon ang buhat 4, 7 na 10, mga kaigsunan, nga niyon ito, nga kiningalan usa ka gahom. 1 Samuel 17:45, ang ngalan sa Ginoo sa nakagahom. So Panginoon sa mga apostoles, bunyagi sa ngalan ni Jesus, pasabot mo ang sugo ni Kristo. Mo ng Mateo 28:19 na baptizing them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Laro kayo. Niya ko sa gipangutana na asa may nagikan ang gawon sa mga apostoles sa pagbumunyag gikan man ni Kristo sa gikan. Pwede sa kaya niya. Diyos man nagpangutana nga kining among bunyag ni Kristo sa Mateo 28:19, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Yun siya nga sakto na. Pero pagkatataw di siya sumbingay na. Nabukid tayo mabasa sa Biblia nga sumbingay ang Mateo 28:19 atong tanawon sa may balita Biblia. Ini dili na katolikong Biblia. Ito na yung tanawon mga kigsunan kay usam ni sa ebidensya ay ang isyo maorganing dapita ay tungod sa bunyag kay nagisgot rin mga kaigsunan sa Mateo 28:19. Yun dire nga ang maong pahayag bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang hiding mipakita si Jesus ngadto siya mga tinunan. Wa may pasubingay dire. Lahi ra sa Matthew chapter 13. Naagi dito ang hiding na pasumbingay. Lucas 19:27 na dito ang pasumbingay. So muna ay pasumbingay pero kini siya dili ni pasumbingay. Tinuod gyud insakto gyud nga ni pahayag command gyud. Jesus commanded to the apostles to magamit ang maong formula o baptism, Trinitarian formula o baptism, kay mo ni sugos Ginoo. Yan supako ni brother nga iyam ning giuyon ang sakto na, pero pasumbingay ra nyo tayo ebidensya na. Nya karon kanang ingon bunyagi sa ngalan
ni Jesus pasabot na mao nang bunyag nga iya ni Kristo. Atong basahon ang Juan 3:20. Juan 3 sa Ebanghelyo nga si Kristo adunay bunyag ni Juan Bautista o bunyag ni Kristo ngadto siya mga tinunan. Atong basahon. Dire mga kaigsunan nga ingon dire nga si Jesus o si Juan nga magbubunyag. Human ini si Jesus o ang iyang mga tinunan minadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya dito o pipila ka adlaw uban kanila o namunyag siya. Namunyag usab si Juan dito sa Inon na dili layo sa Salim kay daghan ng tubig dito. Nangadto kaniya ang mga tao o sila gipamudyagan niya. So contextual understanding sa the fourth gospel of the Bible, the book of John, nga si Jesus namunyag sila uban sa mga tinunan. Niyon sa may gamiton niya. Dili gid ngalan ni Jesus gamiton. Unsa man ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Isugo man ni Kristo. Angang adto sa ni Apostol Pedro nga ubos man to si Pedro kay ni Kristo ug gahom pasulo sa guto. Ato pa yung musupak siya ni Ginoong Kristo nga mo'y magtutudlo. Ginoo. Muna dihan napita, dihan lang ako tandian mga kingsunan. Ang akong negasyon, ipahayag ni Juan Gospel Minister Preacher, ni Takilid, murag ni lintuad ng iyang pangatarungan mga kingsunan. So I hope, mangutana sa ron ako, aron iyang ipabarog yun, hangtod garon, nga kining bunyag sa ngalan ni Jesus sa mga apostolis sa Giyod. Yan, iuyon sa kanina, sakto sa bunyag ni Kristo. Sa to pa, adunay itawag o reputing oneself. Instead nga munigar, mapabarog sa tinuod niya, nidapig lang siya sa akong sahid. Nga bunyag, inagi ni Kristo, may tumanon, priya mga apostolis. So, nining naputa, niharag atong pinangga o inanay na tikuka o natiko ang iyang pangatarungan. So, muna kong ipahayag, Brad, Preacher, Evangelist, imong pangutana oras. Matod pa nimo si Kristo namunyag nag-istot sa ngalan ni gamit og sa ngalan saman. Napa kay mabasa? Oh, kito ding ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ato kong ibasa kanina sa Matthew 28:19. Unsa rin mong pagpumatod nga si Kristo wa man namunyag nag-isgot og ngalan sa amahan. Naay na magbiyag si Kristo diya, pero mag-isgot, nimunyag, gamit siya sa ngalan sa man. Layo ra kayo yung tumulong nino. Layo ra kayo kay... Ha? Ano kong pangutana? Nga, kanang inyong pagpamunyag, nga muagi sa apostoles. Tinuod ba ka na? Ang kanang mga bunyag sa mga apostoles, sugo man na ni Kristo. Bunyagi, kanang makibinditso 19:20 kaklaro ana. Nya nagisgot siya og bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Kumpleto gyud. So sa to pa paingon mo nga nabatay mabasa nga si Kristo ni gamit ngalan samahan na. Ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. So natubag brother God's People Ministry imong pangutana. Wala na pangutana na? Kining imong gibamatuod sa kasulatan nga bunyag ninyo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug Espiritu Santo. Doktrina ra ni, di ba doktrina ra ni sa Catholic tradition, dili ni doktrina sa apostolis. Kay wa magi apostolis dihang namunyag sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, kun dili sa ngalan ni Kristo. Doktrina ni kamatuora na gitudlo sa simbahan Katoliko Romano. Pag tudlo sa simbahan, grounded gina sa divine revelation sa pulong sa Dios. No nang Mateo 28:20 nga sugo gina sa Ginoo. Bunyagi sila sa ngalan sa man sa anak ug sa Espiritu. Unya, wag kay mabasa diha nga ang mga apostoles adunay formula nga gamiton muning bunyaga sama sa imong bunyag. Pero ang ibunyag sa mga apostoles suma sa 1:3:20 ngadto sa 23 nga ang mga apostoles o sige ng Kristo na bunyag sila uban si Jesus. Understood nga mo ang gabiton mong formula mo tong
Trinitarian formula of baptism. Ang klaro din ni kayong isuot pa, brother. So, tinaw kayo nga tubag ang imong pagkutan. Wala na ko'y pangutan na. Upat? O, 5 minutes. Mga igsoon ko, klaro kayo nga ang ipamahayag sa atong katbang, ha? Pero tiging huyang na. Huyang kayo mga igsoon, kaya wa man sa mga teksto ni Damatoon, nga si Kristo ng Apostolis namunyag sa ngalan sa man sa anak o sa Espiritu Santo. Kung dili, daghan kayo mabasa diyan ng Apostolis, namunyag sa ngalan ni Kristo. Na nato mabasa sa buhat 22:16. Ha? Karon dili ka maglangan, tumindog ka o magbotismo ka sa iyang ngalan. Mga igsoon, proper name gina mga igsoon hisgutan. Unya ang gibuhat sa Apostolis nga pabunyag sa ngalan ni Kristo, bunyag siya sa ngalan ni Kristo, sa Cornelio gidawat sa Dios, gibotismo sa ngalan ni Kristo, buhat 37 ngatos 40. Mga igsoon ko, ha? Klaro kayo nga ang matuod gid nga bunyag sa ngalan ni Kristo dili ang sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Kaya wa man na buhata sa Apostolis. Kining gitudlo sa simbahan Katoliko na sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo, ila nang balaod sa Dios na. Balaod nagtayo, dili na balaod sa Dios. Kaya ang gisugo sa Dios, wala na bunyag sa ngalan ni Kristo. Unya nagisgot sa siyang gibasa na si Kristo ng Apostolis manunyag, nigamit ko sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Wala mo tinabasa dito. Manunyag sila, pero pagisgot to. Unsay gigamit ng ngalan? Shortcut ng mga igsoon. Ha? Shortcut na ito nila nga pagkasulti na namunyag sila, pero ano magisgot ito? Sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo o sa ngalan ni Kristo. Basta namunyag ang si Kristo ng Apostolis. Sa sayop ang yung ibamayag na nigado to sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Huyang kayo ang yung ipabarog mga igsoon o wa gani makatandog sa akong ipabarog o baruganan mga igsoon ko nga ang matuod na bunyag ang gisugo ni Kristo sa Apostolis, dili ta mag-ato-ato maghimog atong kagaling bunyag. Kay ang Hebrewanon 6:1 dili magbutang og pag-usab o patukuranan sa bunyag. Ha? Mga igsoon, kay naana ang gihatag gitudlo sa Apostolis na bunyag sa ngalan ni Kristo. Kay kung basahin nato ang Lucas 24:47, ug sa iyang ngalan igawali ang paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala. Kaya kung nagamit ka sa Mateo 28:19 ka bunyag, ang imong sala di mapasaylo. Nya sayop sa sila. Nga naman, ang bata may bunyagan. Samtang ang bunyagan sa kasulatan kadto ng Mateo 9. Nya ka ng mga bata, imo rin ang bunyagan. Ang sayop din kay simbahan Katoliko, ang baby dedication dili sa nilag bunyag. Ang bata imo ginang ididikar. Ihalad ka to sa Dios, imong yan po is Ginoo ang magagawing bata kay si Kristo sa diyang babasa nato sa Lucas si Kristo sa bata pa gihalad mga igsoon. Muna nga ang atong kaatbang klaro kayo nga ang ilang pagtulungan magdoktrina balaod kag tao dili balaod sa Dios kay dili mosunod sa Apostoles bisag sila dili sinugo. Ang sinugo ang Apostoles. Una naging ang Apostoles sa Galacia 8:9. Unay magwali o manudlo o lahi sa mong gitudlo ipatunglo busa kining doktrinas Katoliko. Simbahan Katoliko nga mamunyag sa ngalan samahan sa anak o Espiritu Santo sayop o dili padawat sa Apostoles. Salamat to brother, God's People Ministry. Nya, katapusan niya akong pangutanan nimo. Sa side nako. Matod pa nimo nga kanina nga ang bunyag ni Kristo gisugo ngadto sa mga tinunan, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Nya sa Mateo 28:19 na. Pero sa Marcos 16:16, ang mutuo o pagbubunyag maluwas ang nilimot o silutan. Pangutana, kining pahayag ni Kristo, brother, namakak sa Kristo niwa, tugas sinod.
sakto ka ini dili ni manlalos maigsoon nga ang matuo o magpabunyag maluwas. Sa ato pa, iwali na to ang may balita, sa mga katawhan, ang matuo, dili man sa silot, o ang dili mo pagawat man sa silot, o sayop kayo gani nga, ang gigamit nila nga bunyag, nagtus kabataan, kaya ang bunyagan katubang matuo, basta kining ila, doktrina nagtao, dili doktrina ni Kristo. Matod pa nimo nga ang bata uway pagtuo dili ang bunyagan. Naman sa Mateo 18:6, Gideon Subano, paria ang mga gagmayng bata nga nagtuo kanako matuban ni Ginoong Kristo. So if it is required for baptism, then the infant child qualified to be baptized. O yun ka nga, ang bata, ano na gagmay pero sumala sa 18:6 sa Mateo? O yun ka na din. Ang bet, ibasabot niya, nga ang mga bata, paduulo ni Kristo. Kaya ang gingharian sa Diyos, iya sa mga bata, wa kay sipak nga paduulo ni Kristo ang bata. Di naman yung mga bata diya nga basahon mo ang unang Korinto City 14 nga ang inyong mga anak kanya tuloy balaan, karon mga balaan. Pero si Kristo himog sambingay des mga bata nga kung kita dili mo balik sa pagkabata, gi-repair na natong mga dagko kay tawag niya mga bata nga kung kamo sama na ning mga bata, dili kamo magpakabata, dili kamo makasulod sa gingharian sa Dios. Karon ay mura di divert ta sa laing isyu nga bata gagmay pero ang specific na topic ang mga apostolos sa bunyag, ikaw mo'y nagpaparog, ako yung negative. Arita sa sentro nga asa may labaw ni mong tuhuan nga bunyag. Bunyag sa mga apostolos sa imong gipaparog o bunyag ni Ginoong Kristo nga iyang gisugo. Tuga sinuod, Dios Plaza na Ebidensya, God's People Ministry Preacher. Aray ko sa mga apostolos, kami magisugo. Way laing kaliwatan na ito mabasa diwa sa episodo 5 nga sa laing kaliwatan wala ipaila. Kung dili sa iyang balaang apostolis. Ipaila sa Dios ang iyang mga sugo. Kaya sa buhat uno ngadto sa Dios, gibiling sa Dios ang iyang mga sugo sa diyang nihatag siya sa iyang balaang espiritu. Pinaagi sa iyang espiritu sa huban siya naghatag sugo, pinaagi siya ang balang Espiritu Santo mikayab sa Kristo. Mga igsoon ko, Matod pa nimo ang mga apostolos mo labaw. Sa ato pa di ay asa may imong turuan iya sa Dios, as Kristo matod nga Dios mo ni. Asa may labaw nila? Arita sa katungdanan ni imong ipahayag. Si Kristo matod nga Dios, matod nga tao, o gini mga apostolos nga iya rang sulugon. way makalabaw ni Kristo sa kagamhanan, iya ang tanang butang, pero doon na siya mga gisugo na apostolis pinyalan. Dili mata pinyalan, pisag kinsang religious organization sa libog kalibutan, way makalabaw sa apostolis, kaya mo tigipili sa Diyos. Gibinglan sa mga sugo sa buhat, uno nga to sa Diyos. Dili ta ba kayo mag-ato-ato nga naman, pagtumay, gitugyanan, gisugo sa Diyos, magtugyanan diya sa Mateo 16, sinubi nga ay ngayon dapusan sa yuta, ginapong sa langit. Wala laing pindot, wala laing sikta mga igsoon nga gitugyanan sa Diyos yung balaw ng kasabuan, nabili ang apostolis. Ang ulanan sa apostolis, uyanan ni Kristo. Ang supakon sa apostolis, supakon ni Kristo. Kay maging ang mga apostolis, kung may magwali o lahi sa among ginawali, unya lahi man giwali sa kanang Roman Catholic Church, mga igsoon. Lahi man, kay ang binyag nila sa ngalan sa Mahang sa Anak o Espiritu Santo, dili man sa ngalan ni Kristo nga may gibuhat sa apostolis. Ang pamatanan, ingon ka kaganina nga ang bunyag ni Kristo ngalan sa Mahang sa Anak o Espiritu Santo dili makaluwas. Kinood ba ito, Mr. Dili makahinulsol. Ipahayag na. Dili makapasaylog sala ang bunyag ni Kristo ang sugo. Pamatanan, what verse in the Bible asa mabasa sa Biblia? Ang bunyag ni Kristo dili makapasaylog sala. Nakay 1 bersikulo rin. Mga igsoon ko, gisugo, dili,
ang gisugo ning bunyagas iyang mga katawhan sa apostoles. Kay ang apostoles bungadtos Galilea kay tuaman si Kristo, gisugo sila sa pagpamunyag sa tanang kanasuran. Ha? Oh, ang gisugo aton Ang pangutana. Naba kay bersikulo support nga ang bunyag ni Kristo dili makapasaylog sala. Dati sa valid question si connecting wala kaning imo ning ipahayag ganina. So ni connect ko ni kay imo ning ipahayag yang kon magaron. Naba kay bersikulo nga kining bunyag sa Mateo 28:19 bunyagis ngalan samahan sa anak o si Espiritu Santo nga di na kapasaylog sala. Nakabersikulo ba? wa mana gamita sa apostoles mga igsoon. Wa tay mabasa diha nga ang sangalan samahan sa anak ug Espiritu Santo di makapasaylog sala. Gisugo sila ni Kristo. Nakaibaw lagi sila kinsay ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo si Kristo na. Sambingay gud misyon kay Kristo mabasa nato sa Marcos 4:9-13 na kaninyo ginutugot ang paghibalo sa mga sambingay apan ato kun ang mga atoa sa gawas gihimo kining ang sambingay ginatugot sa paghibalo sa matinunan pero sa gawas wala isang bingay sa matinunan. Ha? Ano natulong ni Kristo na sa Marcos 4:9-13 wala isang bingay sa matinunan pero sa tagagawas gimog isang bingay. Busa kay ang Roman Catholic tradition mga igsoon kay dili man ni iya sa Dios gihinuag sambingay misunod sa sambingay mga igsoon ug sila klaro kayo nga maninikas og tulisan sama sa gingon ni Kristo sa Juan G:8. Sa ito ba, sino pangutana, arita sa ipahayag di mo kaginina. Matoy pa mo ang bata, dili ang bunyagal ganda yung bata. Pangutana, kaning bata, tao ni dili. Tao na ang bata. Pero kadtong mga bata, ba naman mga bata na kamamo na mo desisyon. Naman mga bata na atong bunyagan kamamo desisyon. Pero kanang infant, gagmay pa kayo, ngayon mo ng bunyagan, dili na may mo mag-ikson. Balaod na nagtao, dili na balaod sa Dios. Kanang bata nga gagmay, ato nang ibibigdikisyon. Ihalad ba nga to sa Dios? Atong ampuan ng bata, ang Dios mugian ng bata, dili kay atong bunyagan. Wala gingon, right motive and wrong procedure. Atong inon nga, right motive in good procedure. Yun nagigaklaro kayo sa video live nga ang bata tao. Sa Juan 3:5, matod pa ni Ginoong Jesucristo, King James Version na, verily, verily, I say unto thee, except a man be born of the Spirit and the water, he cannot enter the kingdom of God. Magpasabot na magasulti ko sa pagkatinod, magingon ko kaninyo. Gawas kung tao, magkataw pag-usap, dili magasod sa giras langit. Yun ka man kanina nga ang bata tao. Si Kristo ningon, walay tao makasuslangit kundi mabunyagan. Sakto na mag-istorya ni Kristo, brother, that's people evangelist preacher. Sakto lagi na ang bata tao. Agin niya lang, sayo pa, sakto nagtunon, sayo pa pagi. Sakto na. Wala? Ari bata na? Batal ko ba? Last na mo batal. Salamat kayo, Brad. That's people ministry. Matubang nga sa Brad Edil Kubil sa Seventh Adventist ni si Brad Joseph Suday na si Juan kining Dor sa baba o si Dodong Surya recognize what si Jaime. Matod pa nimo nga Brad Alan. Sari ko sa rebuttal negative o sa may muna suma sa daat argumentation na debate. So klaro tinaw kayo mga kaigsunan sa ining issue sa sentro sa issue kinahanglan necessity of knowing the issue. Ang gilatugoyan mo iyang pamatud-an ang bunyag sa mga apostolos sa gyud mo'y tinuod. Yanidagan mo sa mga infant baptism, bunyag sa mga bata, gisumpak niya, gidigar niya. Ako ang gisagya pangutana. So katapusan yun, ni dawat yun ang itong danggang gatba nga tao ang bata. Ubang mga debatidor ni, mga SDA, ubang pa, mga Isan Cristo.
dating daan di mo dawat nga ang bata tao kay ano man klaro mo na sa 1:5 samot sa size ningo dito nga ang gianak sa espiritu ang gianak sa unod nya kaning inahan naman ni unod tao man na sa to pa ang anak lalo tao sa atong bata sumuna sa 1:5 way makasud sa gira sa langit kung dili mapunyagan apil ang bata tao man so diyan napita hirada na siya mga kigso na siya pagkatarungan unya ang isin sa isyo ang sentro nga itandi niya nga ang bunyag sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo dili makapasaylog sala matud pa ni brother pero akong ipangutana na ba kay bersikulo sa Biblia nga ang dili makapasaylog sala wa sa bersikulo unya kini ipahayag ni Kristo sakto ba ni insakto sad mura maglibog ta siya mga pangaturungan nga ningo sa sakto ni pahayag ni Kristo pero labaw ni sakto matud pa niya ang bunyag sa mga apostoles asa man mabasa sa Biblia kana nang buhat 2:38 bunyag man sa Pedro wa man namingon ang bunyag sa mga apostoles siya ra man usa mo na nga nabugay mabasa sa buhat 2:38 unya ginagis sa ngalan ni Jesus bunyagin sila aron madawat ang gahom sa Espiritu Santo ang Pedro na pero kanang ngalan akong ipasabot ka ganina gahom kana otoridad kana buhat 4 sitages ug mao pa ng Mateo 19 bunyagi sa ngalan samahan sa anak otorite ni Kristo mando ka na ni Kristo kundi ka mutuman sa mando ni Kristo adto ka sa mga apostoles aw dili niya sa Dios kay managtandi kining pulong sa tao pulong sa Dios mas palibon to ang pulong sa Dios Jeremias 44:28 ang apostoles tao na di man Ginoo mo na dihan napita mga kigsunan ang buhat 2:38 dito na to nampoy Grigo rin sa kong gamayng bag klaro kay sa buhat 2:39 tiknos children mga batang gagmay tiknon singular batang gamay sa to pa diay buhat 2:39 sa buhat 2:38 bunyag iperido sa mga dago adult baptisma pero sa 39 gagmay bata editsyon mas 41 buhat 2:41 3,000 katao naluwas binagi sa bunyag ang tring bunyag makaluwas man ni 1:3 unya Galatia 3:27 through baptism we become members of the Catholic Church pinagi sa bunyag nahiusa ta ni Kristo nya ang iglesia lawas ni Kristo Kolosa 1:18 mana nga ako negative side mago ang iyang pangatarungan nalintuwan sa lunsangon ni eskrima muuyon og musupak siya sa to ba that is refuting oneself sa that argumentation of it kinahanglan mo stangi ka di ka mo dapig sa katbang ka di ingon sa sakto sa nakang Kristo nya sakto sa mga apostoles kung sa may babarag di mga Kristo mga apostoles man so rin napita perting pagkalukapa sa pagkaturungan sa amigo so rin salamat mayong hapon mga igsoon ko dili mo na ito masupak ng tulong ni Kristo diya sa Mateo 28:19 nga gisugo pag-unyag sa ngalan saman sa anak ug sa Espiritu Santo pero wa may laing gisugo mga igsoon mangangkon gining tradisyon Catholic tradisyon mangangkon gid na musapaw gid na sila ko na gisugo paabotang sinugo kay gisugo mga apostoles gud dipili pag-ano ni Kristo dipamili na ha bato ganyan mga igsoon kanang panunyag sa buhat ko na sa Pedro mga apostoles na klaro kayo magsimpamakat nila yung mga apostoles na galang naman yan kaabang Pedro Pedro ako nga sa ay dako kayo sayot mga igsoon ko dako kayo sayot mga igsoon ko mga apostoles daghan ng lakaw namunyag ha bisa hindi nga itong kaatbang klaro kayo mga igsoon ang iyang pangatarungan nga klaro kayo nga akong gipamahayag nilagyan sa pakon unya ato mabasa sa buhat 19:36 kay dili man malalis kaning butanga kinahanglan muhilom kamo kining mga tawhan na wag gyud manginagad kaluwasan ha unya kanang bunyag mga igsoon dili nagarantiya nga mabunyagan ta maluwas mata Diyos kung mamatay ta dayon kanang bunyag ato pa ng trabaho buhaton ba ato mabunyagan ka magkinabili kang balahan dismon diya sa Dios busa kining gipamahayag sa atong kaatbang
labing huyangan barugan ng mga igsoon, dili na may gisugo. Walay religious organization sa libot kalibutan, bisan usa, nga atong turuan kung dili ka apostolis, kami mo ito gisugo. Mangangkuntan, musato ta. Mayroon mo taging ang Kristo diya sa Juan G. Sotso. Kadtong mangangi, kadtong mangabot, nga mag-una ka na ko. Maninikas og tulisan. Nga naman maguna. Agaran yan isugo, wa magay tao ni Kristo. Gisugo gani ng Kristo, wa magay. Watay respeto sa Diyos, ako ito sinugo. Pastilan ka way ayaw nga isang pangatarungan, o klaro kayo nga itong kaatbang nga, nilipinsa lang sa bakak, o giwi nga magtulungan ng mga tradisyon, wa ko kayo ba? O gawin sa nga nang dipinsa siya nini, nga sa bakak o giwi, nga maapil man ang niyang pamilya, ang niyang mga anak, kay ang tanang bakakon, isugba sa kayo, pinadayag ng kinutso. Wa ko kayo ba nga nang dipinsa sa bakak, nga klaro man kayo, nga kanang pamunyag sa ngalan samahan sa anak o Espiritu Santo, mahimo kang mini o sundo ni Mandisulto ni Kristo. Nga naman, sambingay ko ng gisulto ni Kristo. Nga nakasabot ang apostolis ang gisugo. Nga ang sa ngalan samahan sa ngalan sa anak o Espiritu Santo, si Kristo na, si Isu Kristo. Mga igsoon, busa, klaro ka ng atong gatban, siguro, tungod sa lapad nga inungdan o lingin nga katarungan, gidipinsahan niya ang hindi o baka kapagtulunan nga wagid gitudlo sa apostolis kay kanang apostolis maunay mutunglo musalikway sa pagtulunan nga sayop kay gitagaan nag otorisado kana ni Kristo. Busa kini nga atong katbang klaro kayo nga hilabang huyang nga anyang pagtulunan o dili gyud makaluwas mga igsoon kay sukway wa mo sunod sa gisugo o gitugyanan ni Kristo. Wa mo tawag ni Kristo nga dunay gipialan siyang mga apostolis. Busa mga igsoon, klaro kayo nga wa gyud makaunsa nga itong katbang hilabyan kong kahuyang. Salamat kayo, Brad. So, na yung pinforum niya, Brad, Evangelist, pwede mong utanan ni mo, niya pwede mong pangutanon. So, usa tong proceed si Suda yun, ang hagit man siya, alisan. Pero pinforum sa, na yung mga tana po ni mo. So, kung na itong lantugi mga kingsunan sa friendly debate, yun ang dulpa to recognize. Mga tana ka, Brad? Yeah? Oh. Brad, akong pangutanan niyo, Brad, nga kining mabunyagan nga sa ngalan ni Kristo ng Wingon, naghumagbunyag, mabalaan ba? Mabalaan bang tao sa inigumagbunyag sa Brad Wilkie Ibunis, ngalan ni Melky Kristo? Gilig. Melky Gilig, React Satana. Mabalaan, mabunyagan na to. Frederick Mga Villasan. igsoon, ha? Ba, Brad mga Ilyong, Saudi Arabia, Brad Bero Risa. Matarong. Okay. Matarong, mabalaan. Brad Iman Impinado. Mga igsoon, kinana sa Matthew 3:16 na si Kristo na pabunyag na itong yun, huwag maingon si Kristo, supak ni Juan na siya ang bunyag